What's up mga kasuwang? It's me again, Untoy, and welcome back to our channel. So for today's video, gabaklay-baklay me. Kaban ako sila Team Maurin og si Sir si Kanday, si Ayan Andos. No, si Ayan kay na siya katrabaho sa tourism. Kami na Team Maurin sa radio station. Wala siya glitz. So amo lang i-feeling moments nga naguban-uban mi tungod kay patakabalo sa panahon kung asa ta dalon. Dalon ta No. sa Trinidad. So karon as you can see, gabaklay-baklay mi kay wala mi pamiliti. Unta maluoy mo mga kuya ug mga ate, kaog iti. Oh. Dito agi. Karita mo ngagi. So nami karon din sa na siya nga street. I don't know. Basta diri nga sa street, no. Side street. Kapit lang Morales. Yeah. Kapit lang Morales. So shout out guys sa mga fans ni Ayan Andos. Wow. Wala ko nga Sa mga laki ni Ayan. Nagpamasid. Asa na? Nagpamasid dito ka natin. Naniid gid mo ni Ayan sa iyang journey. Sabi na gyud sa iyang mga laki. Laki. Ay, laki. Diba kailangan? Silang kailangan mga laki. No? Shout out there. Hey, shout out to Sir. my excess. Shout out sa ba? Excess baggage. Shout out sa ba? Excess baggage. Hey, shout out to my friend who passed away last week. Kino. Ay, try lang. Ay, wali. So padalo mi karon dito sa Watson. So mga kaisunan, mga higalang nga wala pa gyud kanhi din sa dakbayan sa Tanggob o sa dugay na gyud nga wala nakauli sa Tanggob. So mao na ni ang Tanggob, traffic na, sugod na traffic. So ginani na gyud ka bibo ang Tanggob, Tanggob City na gyud, dinhi siya murag barangay. So mao na siya ang kalainan sa unog karon. Di ba? So murag na busy-busy na gamay ang syudad. Kaya kan kitag mga kuan diri mga tawag nite, mga Infrastructure niya na yes, mga infang nga natupod. So natay Watson din no? Natay Super 829, dako kayog 829, 7-Eleven, Mr. DIY. DIY din. Let's go. I know. Sorry. Sabog. So kung bago pa din mo sa akong video, ay makalimut sa pag-like, comment, share, and We're going to Tabok. subscribe Untoy channel. Ete, ikaw next sir. Bye-bye. Ano ka? DIY. Punta. Tara, Ata sa. So mga to sa mig DIY guys. Hey, Untoy mo. Agay call. Agay call. Ma'am, ayoko na si ma'am. Okay. Agay call. Agay call. Ang call. So karon guys, padalo mi karon sa DIY. No, kay dunay paliton si Team Maurin para siyang Bilunggan. Color eh. taler dahil. So na siya paliton, palit siya og napkin dahil. Pampers. Uy, bastos. Hi. So mo na yung DIY guys, oh. Hello So, to Mr. DIY. kini siya ka vlog, sponsor na siya sa DIY. So, salamat mo. Hello Mr. DIY. Bitaw, din na siya sponsor sa DIY. Kuha na siya kaning sa joke-joke na siya ka video. So, din na taman guys, kamanulot na may babae. Salamat.